Sa ngalan sa Mahanog sa Anak ug sa Espiritu Santo, Amen. ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausap kanina. Mga kaigsunan ko na ni Kristo nining santos nga misa uban sa atong tatag sa kamakatuyuan ato sa wilakip sa atong mga pag-ampo ang atong mga kaigsunan ilabi na kanila nga nagpaampo kanato. Ug aron may mo kitang andam nga mosalmo tining santos nga misa ato karon nga hinulsulan ang atong mga sala. Isugid ko ang akong kasalanan sa way Panginoon. Isugilan ko sa iyong kamay. Kining alaon, misalig lamang sa kaayo mo. Kaluyan nun kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga makagagahom, among kalauman og kusog. Kung wala ikaw, wala kami mahimo. Tabangi kami sa pagtuman sa imong mga sugo ug pagpahimuot kanimo sa among mga buhat ug tinguha. Kini among ipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak nga buhi og hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa ikaduhang basahon sa mga hari. Sa pagkakita ni Atalia, inahan ni Ahasias, nga patay na si Ahasias nga iyang anak, gipamatay niya ang tanang sakop sa harianong banay. Apan si Joas, usa sa mga anak ni Ahasias, giluwas ni Joseba nga iyaan sa bata o gitaguan niya ang bata o ang iyang yaya sa usa ka sikretong lawak sa templo. Busa, wala maapil pagpatay ang bata. Sulod sa unom ka tuig, gitaguan ang bata uban sa iyang yaya didto sa templo sa Ginoo. Samtang mao'y nagmando sa nasod si Atalia, ingon nga rayna. Sa ikapitong tuig, gipatawag o gipaadto ni Huyada sa templo sa Ginoo ang mga opisyal sa mga gwardya sa hari o gipauyon niya sila sa laraw nga iyang buhaton. Gipakita niya sila sa anak sa hari nga si Joas. Ibuhat sa mga opisyal ang gisugo ni Huyada, ang pari, ug nagdala ang tagsatagsa kanila sa ilang mga tao nga walay buhat sa adlawng igpapahulay, ug miadto sila kang Huyada. Ihatag ni Huyada ngadto sa mga opisyal ang mga bangkaw ug mga taming ni Hari David nga didto tipigi sa templo sa Ginoo. Unya, gipahiluna niya ang mga gwardya libot sa sidlakang bahin sa templo. Unya gidala niya sa gawas ang anak sa hari o gikurunahan niya o gihatagag kopya sa mga balaod bahin sa paghari. Unya iyang gidihugan o gipaila nga hari na. Tapos niini, namakpak sila og mingon, mabuhi ang hari.
Sa pagkabati ni Atalia sa kabanha sa mga gwardya ug sa mga tao, misulod siya sa templo. Nakita niya ang hari nga nagbarog duol sa haligi, sumala sa naandan, ug diha tupad kaniya ang mga opisyal sa mga gwardya ug ang mga trompetero, ug nakita usab niya ang katawhan nga nanagmaya ug nagpatingog sa mga trompeta. Igisi niya ang iyang bisti ug misinggit sa pag-ingon, "Mabudhion, mabudhion." Gimanduan ni Huyada ang mga opisyal sa kasundaluhan, "Dadaan ninyo siya sa gawas, ug patya si bisan kinsa nga muluwas kaniya." Kay dili man gusto si Huyada nga patyon siya sulod sa templo. Busa, gidakop nila siya o gidala agi sa pultahan nga ginganlag pultahan sa mga kabayo o gidala sa palasyo sa hari o didto ipatay siya. Unya gihimo ni Huyada ang usa ka kasabutan tali sa Ginoo ug sa hari ug sa katawhan, nga sila mauna ang katawhan sa Ginoo. May kasabutan usab nga gihimo tali sa hari ug sa mga tao. Unya ang tanang mga tao miadto sa templo sa Baal ug ilang giguba kini. Gidugmok nila ang iyang halaran ug mga larawan ug gipatay nila si Matan, ang pari ni Baal, atubangan sa mga halaran ug ang mga pari nagbutang og gwardya sa templo sa Ginoo. Busa naglipay ang katawhan ug nagmalinawon ang syudad, tapos nila patya si Atalia didto sa palasyo sa hari. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Ang Ginoo mipili sa Sion nga iyang puloy-anan. Ang Ginoo mipili sa Siyon, iyang puloy-anan. Ang Ginoo nanumpa kang David, usa ka malig-ong saad nga dili niya bakwion. Palingkuron ko sa imong trono ang imong kaugalingong anak. Ang Ginoo mipili sa Siyon, may puloy-anan. Kung ang imong mga anak mag-amping sa akong kasabutan, ug sa mga kasuguan nga akong itudlo kanila, ang ilaw sab nga mga anak hangtod sa kahangturan mulingkod sa imong trono. Ang Ginoo mipili sa Siyon, may puloy-anan. Kay ang Ginoo nagpili sa Sion, gipalabi siya alang sa iyang puloy-anan. Kay ang Sion maoy akong pahulayanan sa kahangturan. Diha kaniya magpuyo ako, kay gipalabi ko siya. Ang Ginoo mipili sa Siyon, may puloy-anan. Diha kaniya patubuon ko ang gahom alang kang David. Magbutang ako suga alang sa akong dinihog. Ang iyang mga kaaway suluuban ko sa kaulaw. Apan diha kaniya musidlak ang akong kuruna. Ang Ginoo mipili sa Siyon, may
Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Mayaw ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa yama tinunan, ayaw kamo pagtigom o mga bahandi dinhi sa yuta, kay kutkuton lamang kini sa taya og sa anay og bakawat usab sa mga kawatan. Pagtigom hinuon kamo og mga bahandi dito sa langit, diin walay taya og anay nga makakutkot ni ini, ug walay mga kawatan nga makakawat ni ini. Kay hain gani ang inyong bahandi, atua usab didto ang inyong mga kasing-kasing. Ang mata mao'y suga sa lawas. Kung maayo ang imong mata, maputos sa kahayag ang tibok mong lawas. Apan kung dautan ang imong mata, maputos sa kangitngit ang imong lawas. Busa, kung ang imong suga, kangitngit di ay, pagkangitngit gayo di ini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahil kung ikaw, O Kristo, Ayaw kamo pagtigom og mga bahandi dinhi sa yuta, kay kutkuton lamang kini sa taya og sa anay, og makawat usab sa kawatan. Pagtigom hinuon kamo og mga bahandi dito sa langit, diin walay taya og anay nga makakutkot ni ini, og walay kawatan nga makakawat ni ini. Mga kaigsunan ko na ni Kristo, Jesus is not condemning wealth or possessions themselves. Ang iya lamang pahimangno nato, mao ang pagpahiluna sa atong kasing-kasing ngadto sa tinuod nga bahandi. Adunay duha ka matang sa bahandi nga gisgutan diha sa atong Ebanghelyo. Earthly treasures o heavenly treasures. Earthly treasures, mao kining gisgutan diha sa unang mga linya. Kwarta, possessions, gahom, status sa kinabuhi. Kung atong tanahon, kining tanan, adunay utlanan, adunay kinutuban. Moabot ang panahon, nga wala na pod kay salapi. Moabot ang panahon, nga wala na kay dungog, wala na kay gahom. Ang ikaduhang bahandi, mao ang heavenly treasures, nga mao ang gisulti ni Jesus sa kinahanglan, mao ang ato ang kunon og tigumon. Pagtigom hinuon kamo og bahandi dito sa langit, diin walay taya og anay nga makakutkot ni ini, og walay kawatan nga makakawat ni ini. Unsa man ni maong mga bahandi nga iya sa langit. Bahandi sa buhat sa paghigugma. Bahandi diha sa pagkamanggihatagon. Bahandi diha sa pagkamaunungon, pagkamatinud-anon sa matag usa. Mao kini ang bahandi nga bulungtad, dili makawat, dili kutkuton sa anay og sa taya. Kay ang gugma dili gayud makutkot og dili gayud makawat, dili gani mapalit. Mga kaigsunan ko na ni Kristo, si Jesus mingon, hain gani ang imuhang kasing-kasing o hain gani ang imuhang puntariyas kinabuhi, ahin imo mga priorities at usab ang imuhang kasing-kasing. Ana na ito mailhan sa ato ang pag-evaluate sa itong kagalingon, hain may ato ang gitagaan og mas dako nga panahon. Sa matag adlaw sa itong kinabuhi, hain man ang gitagaan nato o puntariyas kinabuhi. Alang lang ba sa pagtakbaw ning kalibutan na o sa pangandoy
sa kinabuhing walay katapusan. Kaya matod pa ni Jesus, hain gani inyong bahandi, ato usab didto ang inyong kasing-kasing. Unsa may ato ang bahandi? Gugma ba? Pagkabagihatagon ba? Pagkamaunungon ba sa sagusa? Kung atong bahandi maong salapi, kabtangan, gahum, dungog. Ato nang gisgutan sa unahan nga kining matang sa bahandi, kwarta, kabtangan, gahum, dungog. Adunay utlanan, adunay kinutuban. Ang bahandi nga walay utlanan o walay kinutuban, mao ang gitawag natog heavenly treasures. Ang buhat sa gugma, ang ato ang pagkamagihatagon, ang atong pagkamagiluyon o pagkamapasayloon, ang ato ang pagkamaunungon o pagkamakanunayon sa matag usa alang sa gugma o grasya sa Dios. Muna makaigsunan ko na ni Kristo, nining atong padayon nga pamalandong sa atong kinabuhi, ato ang susihon o atong sutaon, asa man ang atong kasing-kasing na kapuntariya. Alang lang ba sa katagbawan sa kalibutan o nangandoy sa kinabuhing walay katapusan? Kita ragayod ang makatubag ni ini, ang ato ang adlaw-adlaw kinabuhi, maghatag ka nato o puntariya, maghatag nato o mayon nato dalan, unahain man kita karon na hisakop o hinautunta ang gisulti ni Jesus, ayaw ka mo pagtigom og bahandi nga madunot. Tiguma ang bahandi nga dili madunot, bahandi nga iya sa langit. Bahandi sa paghigugma, bahandi sa atong pagkamanggihatagon, bahandi sa pagkamaampuon, bahandi sa pagkamanggiluyon sa matag usa. Kung hinautunta, nga kini mo'y atong patubuon sa atong kinabuhi, kung atong kasing-kasing, punta, ipahiluna nato niining maong matang sa bahandi. Aron human nato niini, maangko nato ang pinakadako nga bahandi nga iya sa langit, ang gingharian nga walay katapusan. Amen. Manindog palihog. Mga pag-ampo sa katawhan. Si Jesus naghagit ka nato sa pagtigom o mga bahandi dito sa langit. Ipunting nato ang atong mga kasing-kasing ngadto sa langit sa atong pag-ampo. Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Nga ang simbahan maglingkawas sa katawhan gikan sa kaulipnan sa materialismo pinaagi sa iyang kanunay pagtudlo sa mga mithi sa gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga ang mga politiko ug ang mga pangulong sibil mupasiugdag mga programa ug mga proyekto alang sa kinatibuk-ang tingusbawan sa katilingban ug sa mga lungsuranon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga ang katawhan nga gitugyanan og dakong bahandi makaamgo sa ilang pagkapiniyalan, inay bugos nilang panag-iyahon ang ilang mga kabtangan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga sila nga gihikawan sa mga butang dinhi sa kalibutan, makaamgo sa katahom sa pagpunting sa ilang mga kasing-kasing ngadto sa mga langitnong bahandi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga himuuntang isipon nga takos ug mapuslanon, alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na, ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga sila nga nag-antos ug namatay, diha sa pagtuo, makaangkon sa ilang ganting langitnon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami.
Langit no nga mahan, ang imong gugma alang kanamo dili gayud mausab ni mahanaw. Ihatag kanamo ang kadasig aron magalakaw kami diha sa imong presensya sa tanang mga adlaw sa among kinabuhi. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon pag-ampo kamo ron nag-akong inyong sakripisyo, dawaton na sa Dios kamahan makagagahom sa tanan. Dawaton ka sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa makamo. alang sa pagdaig ipaghimaya sa iyang ngalan. Alang sa kapuslanan sa tibuok ni Santos sa simbahan. O Ginoong Dios nining panugbino, gihatagan mo kami og kalanon alang sa lawas ug sa kalag. Ang santos nga misa magbagunta sa among kusog o maghatag ka namo kaayo sa kalagog lawas. Kini among ipangayo, pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw mato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay Matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo, kanunay og sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo, ug imong gisilutan tungod sa katarungan, ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ug busa ang tanang binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa kabagong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit, silang pagsangyaw si imong walay hunong nga himaya, diya sa kaawit sa pagdaig sa ila nga pag-ingon. Santos, Ginoong isa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kaitasan. Santos kay ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalang imong espiritu ang pagsantos nining magasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo na Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Mipikas ang mihatag niini ngadto siya matinunan umingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nini ngadto siya matinunan umiingon, dawata kini Panginom ka mga tanan gikan niini, kay kini mao kalis sa akong dugo, sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo galang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik ganhi. mabalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila. Ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga katuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatagan na kanimo makagagahom nga mahan. Diya sa kay usa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon mag-ampo kita samahan atong gamiton mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namin nga nakas sa mga langit, pagdating ang imong ngalan, Muabot ka na ang imong gingharian, matuman imong pagbuk, dinhi sa yuta mayroon sa langit. Ang kalanuna mo sa matagadlaw, ihatag ka na mo kang adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Mayingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasalakan namo, ug dili mo kami tugyan sa pasulay, inunualo sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan, atagi kami sa kalinaw nining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa salaog may layo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Kay imong managing harian ang lahom mo ang himaya hangtod sa kahangturan. Sa kahangturan. Ginoong Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa, ikaw nga buhi og hari hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaos natin. Manausab kanimo. Ipakita ta karon timaan sa atong panagdigsunay. Peace be with you. Peace. Kinimong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kita gidapit sa santos nga bangkete sa Ginoo.
Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo. Apali pamulong mo lamang ug mamaayo ako. Magampo kita. O Ginoo, kini Eucharistia timaan sa kahiusa, makapadangat unta dinhi sa imong simbahan sa matuod nga kahiusa ug kalinaw, kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Ginahalad ng santos nga misa dadan yung gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Malipayo ang tawo